asa naman ta naabot ani nga manggahan naman ni. Sama na imong gagian oy bagnot kayo. Ano sa inyong kabuang anong di man mga gihawan kay diri oh. Ano man gihanan di oh. Ay kun ikaw lang kun ako nakagiya. Shortcut. Tanawan imong buko. Naitilas. Tunog pa mi kini nga. Ate ko gani. Basta sure ha, tama na itong gagian. Tama magud niya tong gagihan. God, ikaw ra may napatakag suksok. Ay, nagtingog ba? Ay, nagtingog. Pagbuyo na bumiya di. Mukang yun na. Sumapa. Uniti diha jo. Nata diri karon sa manggahan. Manggahan. Manggahan bitaw. Need pa nato mo abanti gamay. Abanti pa o. Kabalo jud ka mo ba sana? Baloy mura makagbuang. Unsa man ni mura man duyan no? Kunya. Ay sige na. Ikay basa. Ay, ulo ka lang. Bulat ba? Kabuk na po ba? Di abanti tagamay, abanti. Tara. Sige ra man tagabante kamay oy nakatong kay nato layuan na abtan. Koy kaumanan. Sukad ako'y nagbantay ning manggan ba? Wala niya na dyan nagapangawat. Pero wa kay ring tagiya na, ako di sig pangawat. Hala. Hala si kuya man na oh. Lo, amigo na lagi sila. Paminaw na ko, layo-layo ko dito ta. Unsa naman pag? Makadlok kay ni diri akong gilakuan. Uy, mugon action magngit-ngit. Need si mong kabuang. Ngayon pa man ayo, kung matalawan man kay mo, matalawan kayo. Ayaw Ay, pa kayo. ano na lang ni, ulay na lang mo ka. Ayo. Ano man din lang diyan? Natagabtan. Lawas matalawan kayo. Talawan. Ju. Ano na, banti na. Aya. Kadali lang nga mapat kami yan jo mangi kami. Pagdali ako lagi. Tara jo. Pagdali mo ah. Sunod mo sa kuha, sunod, tara. Ay, unit pa. Ayo. Unit ay. Jo talijo. Kasi kita mo. Alaban sa kambuhan no. Aw, Ano ko na to sila. Naguni kay kada bulag no. Kaniyo. Kaniyo na to sila bangan ay bitin. Yan na sila ng Ambak-ambak gitu. Pabilin ta nila. Sula po ning kulda ni, oy. Ayaw. Ayaw ni biyahe. Nitang kay may biyahe. Look, sumali. Hindi ang napabuan. Bitin. Ay, nangatawar ang mga. Pabukid mo. Tanawan ng kabuang niyo, lagisi na. Ay, kailangan ko na kanon. Gablok mo langit sa amin. Hoy. Jo, alis ako mundua. Uy, Jo, itawag kong kuya. Tawag kong kuya. Kanang duha. Dalawan kayo ba? Alis ako tuloy. Kamong duha ba? Yagaon kayo. Tripis tirada ninyo ha? Ha, ako'y trip niyo be. Sama to kaduka ko ring dire. Sagit. Sagit. Dunggan. Kamu manggon. Manggon. Oh, relax lang. Kinsa mangga? Unsa man mo dire? Aysa. Murag kaila ko ana. Kaila ko ana. Isa man na. Katong nasa PBB. Ay, kabalo na ko si Big Brother. Ay, nagkakante ka, Big Brother. Tripix sa Big Brother. O sabay mo glitas sa to karon. Awan ni mo kabog. Tanawan abi mo mo. Ikaw kan ingon ba? Isa. Muna mag si kuya. Suri kayo. Mga girami. Nuwang, hindi pwede mo agi. Di man yung mangawat o mangga. Mura pa ning imuyuta. Bitaw. Yun. Ay, ayaw po. Padam dayo kita na yung itlog, imo pag yung kaon. Ikaw naka-green og kalo. Kasuyop-suyop ka na. Ay, mo din na ipagyod. Kanang nakapulag kalo. Katong giyot ang sa inyo. Kanang nakapulag kalo. Ikaw to si panira og saging. Saging ba? Binuang pira man ang saging. Pinuang ninyo. Wala sa mga ito gahapon. O kanang nakablo. Ako naman nagkagsildo sa YouTube. Agoy, Kabasur ka diya nga 1 imbyo $0.1 man gani. Agoy. Iha lang. Kanang nakahilaw. Imong giutang na Red Horse gabi eh. Bayan eh. Bayan.
Wala kung ko monetize kon. O kanang nakapula. Ay sabi. Tarungan na istorya nimo sa kuha. Ay, ayaw na lang kay yabe ng YouTube channel. Ay mo upload ane. Ah, anong na di ay? Pinuang manibay. Kaya magidautan mo. Lamo ka? Lamo ikaw. Wala. Mura lagi kaya sa tuwa kuya. Nya kabulo po siya sa ato ang mga kaagi. Mo ganin no, natingawi ko ngano nakabalo siya, nakautang readers gabi nga kami ron dos dira nakabalo ato. Gani nakabalo gani siya nga nagtirada kong saging. Ilom na Mario, hata mo di kayo nga mo birada kag saging. Hindi, birahan tinong karon. Ay, yaw, sad. Pero ang pangutana ana paps. Nganong nakaila sa tuwatanan? Basin subscriber na to na siya. Basin pod no. Ay sabi, nangit ta nga mo kita. Sige na lang. Sa may pangalan ang tibagaka ni. Stay. Unang tibagha. Pwede mi mo agi? Magagi mo? Pili tayo. Ayawi sa ko. Ang ataya ani pasayawon ng nanoon tangon ano? Notice tali manayaw kita. Sige. Sige ganun lang. Pag humana mong sayaw, pagihan mi ha. Sige. Pasar. Basta may sayaw na to. Ibunal. Sige kantay ko kaya para mag Ibunal. 1, 2, 3, Go. Tawa mo diya balik. Tama na siguro to eh. Pangitay niyo manayaw ay. Malanin ko na ni buwangan eh. Ikaw daw be. Sige na may masig na may ikaw doon sayaw eh. Ay sus, kasayon sayaw ra ko pahagitan. Ani ang tanawa ko ninyo. Ay sa asal ka na kita. Ay ang kang William ka ikaw raman dahil na. Continue na tayo pangitanin ko. May pa. Sagdir ko siya. Tara. Buang itong bata ato. Tara. Tara na. Oh, lagot. Ano man? Sa tanang mangga na ko nakit Andre ba murag kinirilahi. Ito no. Ah, basig crafted na Luigi. Ito no kung tanaw yun magagsang nga oh. Mangga ni tinuot. Mangga di ko linok. Tara kayo kasi kabiyaan na to. Hoy, natame!